Gisiguro sa mga opisyal sa Provincial Government sa Cotabato nga walay baho ang bugas nga ilahang napalit sa National Food Authority kon NFA ug ilaha kining gisinghot kay karong Lunes, Mayo 25, 2026. Sugdan nila ang distribusyon sa unang batch sa tag 10 kilos nga bugas nga ipang-apod-apod sa mga residente sa munisipalidad sa Arakan. 28 ka mga barangay ang benepisyaryo sa rice distribution isip assistance sa mga nagpitos nga pamilya nga apektado sa krisis hatod sa pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Moabot sa 169 million pesos ang gigahin nga pondo alang niini gikan sa Local Government Support Fund sa National Government aron mapalit ang bugas. 17,763 ka pamilya sa Arakan, Cotabato ang mahatagan og bugas. Nagpasalamat ang Provincial Government pinaagi ni Governor Emily Lou Lala Talino Mendoza kan President Ferdinand Marcos Jr. sa paggahin og pondo alang sa mga pamilyang nanginhanglan. Nagpasalamat sab kini sa suporta nga gipakita sa National Food Authority kon NFA. Sigurohon sa Provincial Government sa Cotabato nga makadawat og bugas ang mga benepisyaryo sa programa sa tibuok probinsya. Tayong Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!